Mga persons deprived of liberty kun inmates sa Naga City Jail, gibalhin na sa Cebu City Female Dormitory. Si Roan Merondina sa report. Tungod sa taas nga risgo, gibalhin ang mga inmates kaganihang kadlawon aron di maabtan ang convoy sa paghuot sa dagan sa trapiko. Mukapin sa 30 ka mga BJMP transport vehicles ang gisakyan sa 421 ka mga inmates gikan sa Naga City Jail. Higpit ang seguridad nga gipatuman ug nakig-alayon ang BJMP sa kapulisan aron makapatuman og road security. Subay sa nauyunan sa warden sa Cebu City Female Dormitory, ang mga inmates sa Naga City Jail ang migamit sa bagong napabarog nga jail facility. Para hindi na sila magkaroon ng maraming adjustment muna, dito na muna yung pansamantala, and after na makabalik yung PDL ng Naga ay saka pa lang sila ta-transfer sa bagong facility. Once na madala na mo ilang mga things, then uban pod na gamit na mo sa admin office, then fully operational naman ma'am. So ang amo lang dito karon is main concern lang dito is security nila. So far successful naman ang operation man mga pag-transfer. Tungod kay wa pahingpit nga nahuman ang finishing sa bagong jail facility, ang mga selda lang sa ground floor ngadto sa third floor ang gigamit. Base sa UN standards, 160 lang ang capacity niining upat ka anda ng edipisyo apan matod sa BJMP, mamahimo kining maka-accommodate ngadto sa 1,000 ka mga PDL. Gibutyag sa warden sa Naga City Jail nga bugtong suliran nila karon ang regular nga supply sa tubig. Usually ang agas diri ma'am is alternate every gabi ang medyo okay ang agas. So if makapundo mi ana, then mag-save mi nga daan water. Then if medyo lang ka need siguro will tap na pod another support na pod sa City of Naga. Misaad hinuon ang lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Naga nga kausa sa matag semana mag-supply sila og tubig alang sa mga inmates. Ang Naga City Jail may 34 ka mga babaeng inmates ug 387 ka mga lalaking PDL kun binilanggo. Ang temporaryong pagbalhin sa mga inmates gihimo tungod sa nag-ung-ung nga risgo nunot sa pagdahili sa yuta. Hinungdan nga ipatrabaho karon sa dakbayan sa Naga ang slope stabilization sa napahak nga bukid haduol sa Naga City Jail. Luan Merondina, Balitang Misdak.